Kumusta naman? Kaluoy sa Ginoo na priso ra gyud. Pangawat Balintog, tuod mo. Balintog yun ba? Alangan mahal kay ang kilo sa bugas, litsi. Wala may kapalit. Bugas na lang uta to imong gipalit. Mahal ang kilong bugas mo Oy, balintog mugi nang pagyapon ka nangawat dai. ko. Aron na kwarta para makapalit ko og bugas para nimo. Kabalo ba katagpila ang kilo sa bugas ron? Bitaw, Bugas sa ron wala jud perti bitaw na kamahal. pagbirada nimo na naman ka sa preswan. Unya karon kay napriso naman ka, unsa pagbirada nimo? Sabi ni si Mocha. Tugnaw na ron ba kayo kay September na karon, wala na ko'y kadulog. Lami na biya kay balintong-balintong. Wala ko'y pakialam. Basta makagawas lagi ko. Kanitanan ako din nimong ibubo. Nabuang naman ka tingali. Kung di jud ka makagawas bitaw, salain ako buhaton ng tanan. Yawa. Yawa!